Sa ngalan sa Mahanog sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Kaloy-an unta kita sa Dios nga magagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. Magagagahom nga Dios, itugot sa mga nagatuo kanimo nga madugangan ang ilang kusog sa kabubuton alang sa pagbuhat og maayo. Aron sa ilang pagsugat kang Kristo nga taliabot, mahimo silang takos sa paglingkod sa iyang tuod diha sa gingharian sa langit. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Kini mao ang mensahe sa Dios nga iyang gihatag kang Isaías, anak ni Amos, bahin sa Huda ug sa Jerusalem. Sa umaabot nga mga adlaw, ang bukid diin mahimutang ang templo, mahimong labing taas sa tanan, mulabaw kini sa kabungturan. Daghang kanasuran magambahan sa pag-adto didto, ug ang katawhan moingon, manungas kita sa bukid sa Ginoo, ngadto sa templo sa Dios ni Israel, aron tultulan kita niya sa iyang mga dalan, ug maglakat kita subay sa iyang agianan. Kay gikan sa Sion mugula ang balaod, ug sa Jerusalem makigsulti ang Ginoo sa iyang katawhan. Husayon niya ang kanasuran, ug siya'y maghusay sa daghang katawhan, ug ang ilang mga espada himuon nilang puntas sa daro, ug himuong galab ang ilang mga bangkaw. Dili na mag-away ang kanasuran, ni magbansay pa sila sa pagpakigubat. O kaliwat ni Jacob, ngari manlakaw kita diha sa kahayag sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Nalipay ako, kagiingnan ako nila,
mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako nga giingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako nga giingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. O karon nagabarog na kami sa tugkaran sa imong ganghaan, O Jerusalem. Jerusalem nga gitukod ingog usa ka syudad nga gipundok sa kahiusan. Ngadto kaniya nanungas ang mga tribo sa Ginoo. Sumala sa kasuguan alang sa Israel, aron pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Diha kaniya gipabarog ang mga lingkuranan sa hukmanan, ang mga lingkuranan alang sa balay ni David. Pag-ampo kamo alang sa kalinaw sa Jerusalem, mulampos unta sila nga nahigugma kanimo. Maghari unta ang kalinaw sulod sa imong mga parin, ang kauswagan diha sa imong kabalayan. Tungod sa akong mga kadugo ug mga higala, muingon ako ang kalinaw manaa kaninyo. Tungod sa balay sa Ginoo atong Dios, magampo ako alang sa imong kaayuhan. Nalipay ako nga giingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Nasayod kamo unsa nang taknaa karon. Mauna kini ang panahon nga angay kamong magmata. Kay mas duol na karon ang atong kaluwasan.
kaysa pagsugod ta sa pagtuo. Hapit na matapos ang kagabihion, ug duol na ang kabuntagon. Busa, isalikway ta ang mga buhat nga iya sa kangitngit, ug isulob ta ang armadura, ingon nga mga sundalo nga iya sa kahaya. Magbinuutan kita sa atong pagkinabuhi, ingon nga mga tao nga anaa sa kahaya. Dili sa hilabihang paghudiyaka ug paghubog-hubog, ni sa paghihilawas o sa kalawayan, ni sa pagpakig-away o sa pagkamasinahon. Hinunua, isulob ang Ginoong Hesukristo, ingon nga armadura, ug ayaw kamo padaog sa lawas nung kaibong. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo manaa ninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, ang pag-abot sa anak sa tao, mahisama sa nahitabo sa panahon ni Noe. Ingon sa mga adlaw sa wala pa ang lunok, ang mga tao nagpadayon sa naandan nilang buluhaton, sama sa pagkaon o pag-inom o pagminyuay, hangtod gayod sa adlaw nga misulod si Noe sa arka. Apan wala sila masayon sa nahitabo, hangtod nga ang lunop miabot o mibanlas kanilang tanan. Ingunon niya niini ang mahitabo, inigabot sa anak sa tao. Niadtong panahona, duha ka tao magtrabaho sa uma. Ang usa kuhaon o nga usa ibilin. Duha ka babae maggaling og pagkaon. Ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Busa pagbantay kamo. Kay wala kamo masayod kun unsang adlaw mo anhi ang Ginoo. Hinomdumi kini. Kung ang anggalon sa panimalay nasayod pa sa takna nga iabot sa kawatan,
magtukaw gayud siya, og dili motugot, nga ang kawatan mulungkab sa balay. Busa, kamo usab, kinahanglan mag-andam kanunay, kay moabot ang anak sa tao, sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Mga igsoon ko ang ebanghelyo sa Ginoo. Sa makausap pa mayong hapon kanatong tanan. Maigsuon samtang atong gisaulog karon karong adlaw ang unang Domingo sa Adbyento, ang atong halangdong Arsobispo sa Sugbo, Reverend Alberto Oy, nagpaabot o naghatag kanato og usa ka mahinungdanon o importante nga mensahe para sa opisyal nga paglunsad sa atong sinodal nga panaw paingon sa tuig 2034 alang sa pagpangandam para sa sentenaryo sa Archdiocese sa Sugbo. O ako karon basahon ang iyang mensahe o pamalandong. Opisyal nga pagbukas sa sinodohanong panaw paingon sa 2034 sentenaryo sa Archdiocese sa Sugbo. Mga igsoon kong kaparian, mga relihiyoso o hinigugmang mga laiko sa Archdiocese sa Sugbo. Usa kini ka makasaysayong adlaw. Atong pagasugdan karon ang siyam ka tuig nga sinodohanon nga pagpanaw padulong sa sentenaryo sa pagkamugna sa Sugbo isip Archdiocese 1934 to 2034. Mulakaw kita nga manag-uban, usa ka simbahan, usa ka katawan nga puno sa paglaom, uban sa tema Archdiocese of Cebu 2034, Journeying Together as a Church Fully Alive. Ang Adbyento mao ang labing tukma nga panahon sa pagsugod ning maong panaw. Ang Adbyento mao ang paglakaw, pagpaabot, paglaom o pagpangandam. Buhaton nato kining tanan karon, dili mag-inusara kundili maghiusa. Sa unang pagbasa ni Propeta Isaias, gihulagway ni propeta ang usa ka talan-awon sa katawhan nga mitungas ngadto sa bukid sa Ginoo. Nagkadaiyang katawhan, nagkadaiyang kasaysayan, nagkadaiyang pinulungan, apan nagkuyog sa paglakaw tungod kay ang Dios nagdasig kanila nga mahimong usa ka pamilya. Kini ang synodality, kini ang atong gilantaw nga mahimong sama sa Archdiocese sa Sugbo. Sulod sa siyam ka tuig mag-uban kita sa pagtungas, ang mga pari uban sa ilang katawhan, ang mga relihiyoso uban sa ilang komunidad, ang mga pamilya uban sa ubang mga pamilya, ang kabatanunan uban sa mga idaran, ang mga adunahan o mga kabos, ang syudad o kabukiran, ang kaisilahan o ang mainland. Si Isaias nagaingon, "O mari kamo, manglakaw kita diha sa kahayag sa Ginoo." Ang atong sinodohanon nga panaw, dili paglakaw sa kangit-ngit, kundili paglakaw sa kahayag sa Dios. Masaligon kita nga dili mawala, bisan kundili pa nato makita ang kinatibuk-ang agianan, tungod kay anaa may Dios nga mogiya kanato. Ang takna miabot na nga angay kamong magmata, matud pa ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa. Ang Adbyento magpukaw nato. Ang sinodohanon nga panaw magpukaw nato. Ang mga panginahanglan sa katawhan, ilabi na ang mga panginahanglan sa atong mga igsoong kabos, sa mga survivors sa katalagman o sa mga biktima sa korupsyon, kinahanglan makapahigmata usab kanato.
Tinaw ang mensahe ni San Pablo, pagmata, isalikway ang mga buhat sa kangitngit, ang kangitngit sa kawalay gana, pagkabahin-bahin, klerikalismo, korupsyon, chismis, garbo, o kawalay aksyon. Dili kita makapanaw isip simbahan nga buhi kung nahikatulog pa ang atong espiritu. Ang tawag sa Adbyento mao ang tawag sa atong sentenaryong panaw, pagkinabuhi ingon og mga anak sa kahayag. Og sa Ebanghelyo mingon si Jesus, pag mabinantayon kamo, kay wala kamo masayod, kung kanusa mo anhi ang Ginoo. Gitawag taniya dili aron hadlukon sa umaabot, gitawag taniya aron pag-andamon. Ang mga tao sa panahon ni Noe wala magkasabot sa mga panghitabo, wala mangandam o wala magtagad. Kita dinhi sa Archdiocese sa Cebu, sa Sugbo, dili angay mahisama nila. Kung gusto natong makaabot sa sentenaryo ingog simbahang buhi kaayo, kinahanglan magmatngon kita. Mahigmata sa tingog sa kabos, mahigmata sa agulo sa kinaiyahan o kalikupan, mahigmata batog sa korupsyon nga nakapaalaot sa katawhan, mahigmata sa kabatan-unan nga nangita og kahulugan, mahigmata sa mga pamilya nga naapiki og nag-antos, mahigmata sa mga pari nga nanginahaglag suporta og pakiguban, mahigmata sa mga tao nga nakalimtan o nasalikway. Ang natulog nga simbahan dili mahimong sinudohanon nga simbahan. Magmata kita og magkuyog sa paglakaw sunod kang Kristo Jesus. Nalipay ako nga giingnan na ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Ang salmo ning Dominguha, dili lang usa ka tubag kundi mao kini ang atong awit sulod sa siyam ka tuig. Sa pagpaanaw padulong sa 2034, maglakaw kita uban ang kalipay, dili kahadlok. Uban ang paglaom, dili pagduha-duha. Uban ang panaghiusa, dili panagbang. Manglakaw kita, kini ang synodality. Nga malipayon, kini ang simbahan nga buhi. Ngadto sa balay sa Ginoo, kini ang atong tumong. Unsa man gyud ay ang hulogway sa usa ka simbahan nga puno sa kinabuhi. Ang simbahang tinuod nga buhi mao ang simbahan nga una maminaw pag-ayo sa espiritu ug sa usag-usa, labi na sa mga huyang, sa mga samaran ug sa mga dili mahinungan. Ikaduha, maglakaw nga mapaubsanon, dili ibabaw sa katawan, dili likod sa katawan kun dili uban kanila. Ikatulo, mo serbisyo nga tininguray, ilabi na karon nga naguba ang kinaiyahan, daghan ang naglisod tungod sa kapobrehon o grabe ang korupsyon. Ikaupat, maghimog kabaguhan nga maisugon sa pagdumala sa panudlanan, sa transparency o sa pastoral nga mga prioridad. Ikalima, magsangyaw nga malipayon. Ingon sa misyonaryong kadasig ni San Pedro Calungsod o Halangdong Teofilo Kamomo. Ikaunom, mahigugma o mutahod sa kinaiyahan o kalikupan. Kaya ang simbahan nga buhi, manalipod sa Diyos nung gasa sa kabuhatan. O ang ikapito, mupaligon sa kahiusahan, tali sa mga kaparian, relihiyoso, laiko, pamilya, kabatanunan o komunidad. Mahigsoon, mao kini ang atong kapanahunan, kini ang atong kaakuhan. Ni atong 1934 nahimo kitang Archdiocese. Ning 2025 magsugod kita sa panaw padulong sa ikagatusan nga kasumaran sa iyang pagkamugna. Ang paagi sa atong pagpuyo sa mosunod nga siyam ka tuig mao'y maghulma sa Archdiocese sa Sugbo
nga mao'y panulundon sa atong mga kabataan. Kini ang tawag sa Dios, kini ang misyon sa Archdiocese sa Sugbo, kini ang atong hiniusang pagpanaw. Ug sa katapusan, mao kini ang atong hiniusang pag-ampo alang sa maong sinudohanong panaw. Imbita ko kamo sa pagyuko sa inyong mga ulo ug mag-ampo kita. Ginoong Hesus, sa pagsugod ning sinudahanong panaw padulong sa among sentenaryo, ablihi ang among mga dalunggan aron maminaw. Ablihi ang among mga mata aron makakita. Ablihi ang among mga kasing-kasing aron mahigugma. Ablihi ang among mga kamot aron mga lagad. Himua kaming usa ka simbahang puno sa kinabuhi. Simbahan nga mapaubsanon, magtuon sa pagtuo, mapasalamaton nga magsaulog sa pagtuo, ug mahigugma nga magsaksi sa pagtuo. Señor Santo Niño, giyahi kami. Santa Maria Virgen sa Guadalupe, iampo mo kami. San Pedro kalungsod ug halangdong Teofilo kamumot, ubani kami sa kanunay. Amen. Palihog manindog ato karong ipadayag ang atong buhing pagtuo. Kitang tanan, nagato kami sa usa ka Dios, ang amahan magagagahong sa tanan. Mububuhat sa langit ug sa yuta. Usa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Kristo ang pagkamanas sa Dios. Yanak samahan sa lapay katuigan. Dios gikan sa Dios. Kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Yanak dili binuhat. Sag kinaiya sa mga kanagi kaniya nga himong tanan. Tuod ka nato nga tao, alang sa atong kalos. Ikanaw siya gikan sa talas. Salamat sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria ug nahimong tao. Tungod ka nato gilansang siya sa krus. Sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya, matay, ilubog. Sa katulong adlaw, nabanhaw siya, para matuman ang kasulatan. Isaka siya sa langit, naglingkod sa tuo sa mga. ubawat siya ang mayaw, aron kagukom sa mga buhay. Ayang ginagawa Nagato kami sa Espiritu Santo, ng Ginoo ang mga nagagitan siya sa mga sana, dungan siya mga sana, isimba siya ang sumisulip sa mga propeta. Nagkatuo kami sa usa, santos katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagkaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayuhan sa mga sala. Nagkapaabot kami sa pagkabanaw sa mga minatay, sa kinabuhi sa mga kapaligitan. Amen. Magsuon kay mituoman kita nga ang Dios moanhi aron sa pagtabang kanato, atong dadon ngadto kaniya ang atong mga pagampo, og muingon kita, mapuangorong Dios, pataling hugi kami. Mapuangorong Dios, pataling hugi kami. Nga sulod ni ining panahon sa Adbyento, ang tanang mga matuuhon sa tanang dapit, makaandam alang sa pag-abot sa Ginoo. Magampo kita. Mapuangorong Dios, pataling hugi kami. Nga ang mga pulong ug ang mga mithi ni Kristo makakaplag og luna diha sa kasing-kasing sa tanang katawhan nga naghinam-hinam sa pagsaulog sa Pasko sa iyang pagkatao. Magampo kita. Mapuangorong Dios, pataling hugi kami. Nga ang mga kanasuran nga anaa sa gubat
sa kakabus o sa tawhanong pag-antos, makasinati sa kalinaw nga bugtong si Kristo ra ang makahatag, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Diyos, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton ug sila nga nanag-antos sa tumang kahingawa, makatagamtam na sa makaalim nga gahom sa atong Ginoo, magampo kita. Mapuangurong Diyos, nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo Kamumo, George Chibalye Pari, ibayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay, magpuyo na diha sa kahayag, nga walay pagkapalong didto sa langit nung gingharian, magampo kita. Makagagahom nga Diyos, sa imong kamot gipanalipdan mo ang imong piniling katawhan. Dungga ang mga pagampo nga among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maigsoon pagampo kamo aron ang akog inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo, alang sa mga alang sa Dawat a Ginoo ang mga gasa nga among gihalad gikan sa imong mga hatag
ug ang nagpulos sa among pag-alagad dinhi mahimong ta alang kanamo nga pasalig sa ganti sa kaluwasang tunay. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanino. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw nato sa iyo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Amen. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay sa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto o gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabuot namo. Nagapaabot kami sa adlaw kano sa si Kristo among Ginoo mubalik dinhi nga mahimayaon. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hulong nga pag-aw. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kanimo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan o miingon. Dawata kini o Panginoong kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga ihula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasay. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinomdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga babanaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kayag sa imong naong. Ug kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Hesukristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Ug karon atong ipakita ang panaginip sulay. Peace be.
Kini ang atong Ginoong Jesucristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nakandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, ug marikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Mapulos unta kanamo Ginoo ang kanunay namong pagkalawat. Pinaginiini kami nga nagpuyo panining kalibutan nga lumalabay, matudluan unta nimo sa paghigugma sa mga butang nga langitnon ug tunhay. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod ang tanan alang sa mga pahibalo. Una, ang atong Pilgrim Center na kinahanglan pagayudugdugang suporta pinansyal alang sa kahumanan niini. Busa, magpahigayon kita og second collection. Aduna usab kitay mga pilgrim donation boxes ug mahimo ninyong ihulog diha sa inyong tabang. Pwede pod mo muduol sa parish office alang sa inyong mga donasyon. Ikaduha, gidasig ang tanan sa pagsulat sa ilang personal miracle experience or answered prayers. Pinaagi sa pangama sa mahal nga Berhen Sarigla, palihog ug tunol sa inyong gisulat adto sa parish office. Ug ang katapusan, sa Disyembre 8, 2025, adunay mga mass schedules para sa Immaculada Conception Celebration. Mao kini ang mga mosunod: alas 5:30 sa buntag, alas 8 sa buntag, alas 10 sa buntag, alas 12:15 sa udto, alas 3 sa hapon, alas 5:30 sa hapon, ug alas 7:30 sa gabi. Daghang salamat. Palihog manindog ang tanan. Ang Ginoo manaka ninyo. Iduko ang inyong mga ulo o pagampo kamo alang sa mga panalangin sa Dios. Ang inyong tubag, amen. Pinagi sa lamdag sa pagabot ni Kristo, santuson unta kamo sa Dios nga maluluyon, og punon sa iyang mga panalangin kay nagatuman kamo sa unang pag-ani sa iyang bugtong anak og nagpaabot sa sunod niyang pag-ani. Magligon siya kaninyo diha sa pagtuo og maglipay kaninyo diha sa paglaom og magpalampos kaninyo karon diha sa gugma. Aron inigbalik niya nga mahimayaon kamo nga nalipay pag-ayo sa pag-abot sa atong manunubos nga nagpakatao, mabulahan sa mga ganti sa kinabuhi nga walay katapusan. O ang panalangin sa makagahom nga Dios, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo mukunsad unta diha kaninyo ug magpabilin hangtod sa kahangturan. Tapos ng misa, dadaang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat.